Inini. Nakaroon dito sa Lycée Pro. Uban nakaroon. Si Sarah. Basta mo Mateo Sarah. Ingon sa kuangan. Magminiyo ko na mo na ng head. Sako kasi di ba ninyo? Sorry ka, Uma. Sorry ka. Pasalungan ako, be. Tanaw. Natag lagi na ko tanang asset sa mo, ah. Harus. Sekarang mo. Walang mo. Dugong. Inini. Every time na sabihin ko sa inyo, itigil nyo na ang mga ganyan. Ang sakit ang pangako. Ang sakit ang pangako. Ano may diri karon nung kauban ako. Nung padisir me. Nagbabutang ko ng giparitoke akong naw. Kaya naglisod ko. Why anesthesia, hay? Kaya kung na anesthesia, na additional. Additional 150. Bayad mo 150. Kung di mo gusto, hindi mo barato. Pero ang anesthesian mo siya formalin. Hindi siya na makatulog. Imbita niyo si Sarah. Imbita silang, alas lang nga diri sa parang Lycée Pro. Karong February 28, pagdala mo paper plate o bag kay daghan og kaon dire. Ay kaon, wa pa may kabuhat sa influence. Batulong na si Dok. Ready na si Dok. Hubuon na nato ni kinana si Doc. Maabot si Dok pang injeksyonan mi sa liog. Inin ni, gandaman may cake dire. Ang cake na ang cake ng matag sa mo. Ang dako kasi tanaw sa tuwa dire ah. Patay gutom. Ang patay gusto mo kaon may ani dayon. Butang na sa bagbi kay maglagot ko. Di naman ikaunon daw ano mo may balay. Ano nga mo man ikaunon? Mangayo pa lang ang trabahante dire. Ang kape. Ang kape, itimplahan mo ni Sir Vince. Ay man mo. Amo ang boss mo timpla sa mong kape. Ang inin ni. Kaya ang kape. Ambot mo sa ning kape ba ni Umaylo? Gisagulan pa dyan niya kuan. Urag na ay bitsin. Nahimik na. Maglayan akong ganin no injeksyonan akong naong. Ningon ang doktor ko nga. Naasa mo ning imong baba? Ko nga kuan na-align. Kaya katawa ang akong nabakjo ko. Nalak akong jo. Ano ang inin mo ani ko magsulti. Dili magud magsige kaon og spaghetti. Ay pagkawan ko spaghetti. Anong pula nga spaghetti? Nga dagang kig sauce. Gisabon. Karon ko kakaog spaghetti nga murag aslong panos mo tingal dito. Ang inin ito lang ang masabi ko. February 28. February 28, magkita ta ninyo sa Lycée Pro. Ato mo diri kay naihanda. Magluto may diri kuan. Daghan kay sudan. Dagang sudan kabalo ko kung mga nananaw diri ron gusto makakaog lami. I am inviting you everyone. Ato mo diri. Dala mo kaldero. Dala mo subahan. Dala yung pamilya. Dala yung pamilya. Dala imong tibuok pamilya. Ingnon lang nimo nga Inquire. nag-inquire namoy pa injection diri ah. Ngutan na lang mo. Mingon man na sila nga, ay wala pa opening pa. Wala pa open. Diskarte. Discord ay Lingko dayon. mura lagi na opening. Pwede mo lingkod. Lingkod din ka. Basa kay kachu eh. Magdala din ka pula nga silupin. Sampang kakaon ng uban, isaksak na mo sa silupin yung sudan. Inini. Ito lang ang masabi ko. Ano may kayong pwedeng gawin para hindi kayo mamatay sa gutom? Mga pista, mga birthday, yung mo giimbita, giagi mo. Uli-uli mo anang kuan, gihulman yung kaldero nga 5 na katuig. Iuli niya ng inin mo, uli mo siyang
Kuan nag-birthday nga silingan nga. De, uli na daw ni mama ning kaguran. Nga gihulman ka tong November pa. Marso na karon, karon pa uli sa kaguran. Siyempre maingon na idong apil na lang diri kay birthday. Ug kaunon ka namo. Ah, sige, sige, sige. Oo, bago magkaon ang panuhak, maingon pagit unsa man ning inyong spaghetti kulang magsus. Los pad man kayong spaghetti. Na Kay kaon na lang manaway pag yun. anong problema nino kanong mga Pinoy na uban? Nikikaon na mo reklamo pa. Maingon pag yun nga ang manggoplot. Mga pag yun ang dessert. Ngay pag yung namo yung manggoplot dira kay birthday gud nila kay way manggoplot. Ay, wala, wala. Ang sa dito na sa ref. Gati. Tiaw mo na kabugagnaw. Hindi rin sugrip ni tanaw dito sa mga buwan. O sa ipakaon ng manggoplot. Maingon pa dyan, o sa maning manggoplot, kulang mag-rehams. Puro, Ah, minggo plot ninyo. Nawala mang mangga. wala may mangga. O sa man ni, kaway lami aning yung manggoplot. Dalong ko na si balay. Kabuisit aning umang mga taong magkikaon hanggang pagreklamo. O pa'y uban dira masing wa kailan nila magsige pagkano. Inquire na rin kay gusto ra dito magkikaon. Pero pwede kayo na karong February 28. Dili sa laser flow. Asa gining Flow. o say kagilingig laser flow. O sige, sige na sila magto kay na flow dire. Di na mo kalitok og al. Al. Pa-inject ko dok. Inject training ba ning bayhanan ni kay di kalitok og laser pro. Ready na si Kambidian besides sa anong lugar na dire sa North Chris. Northcrest nga saag pagimiganin na ning taka ra migsulod dito. Nga mag-beside. Isaka may bugo kayo. Big memorial. Tawo ka kuyaw ba ang location nila? Tapos magsimenteryo. Bantog ra kay diretso lubong. Pag mag-inject tog. Ting-inin ni. Oh, post man ng video na mo kay kuan man ninyo. Mga invita min ninyo nga mga adto mo nga diri sa kabantian. Karon na ning Biyernes, alas 5 sa hapon. Nga Kung taon. wala ka inom, kaon na lang. Kung lang may inom, o palit na mo pang inom ninyo. Napoy mo uban og inom Oh. nga. Kusog ka mo inom, gamay kig amot, no? O sige, gamay ka amot, di gid mo amot. Ang pulutan himo ang panihapon. Oh, baga kay now. Pulutan ni Fred, ini panihapon pre. Kabaga na mugnaw. Kaya din kasugbi ni mo kaon, hindi mo amot. Order og kropik nya, nagdala pa jud kag kanon, buwang na. Order og kropik, niya gisud-an ang kropik. Ano, Nagdala kanon. dala pa jud kanon. Unsa man ang kropik? Sisig. Kanya nakaimbitan tayo kalaki na. Oh, kadagan nag-imbita ni mananaw mo. Ing-inin ni isir-sir pod. Sige na mo tanaw sa video. Sige na mo katawa, di mo masir. Ang dalo kay mo. Masirok mong dagko. Ang di mo share. Andi mo share. Lis nga go kilom. Andi mo share di kaabil sa mong gift certificate kay naami ipa-lisir dire. Ah, nana de kumusta ka naman day? Ito, ang sulod na dito. Mo to ang among bisita. Mo to among i-model. Mo to among doslakon sa injection. I-live na mo, i-live. I-live na mo ni sa Facebook aning paglisir. Para makita mo kung unsa jud may tabo ro nga. Umuusap ba baka? Kung mausap pa ba ang naw nga subidahon o mahimo pa bang tawo ang murag naw kiro. Or kung wala lagi pag-asa, wala na yun. Oo, nay pag-asa ilubong na lang. Dool man tag memorial. Libre na. Ano mo ni silang muhatod yung memorial an siya balik ko yo. Ano kaputi na daan. Mo ni siyang maghatod dito nimo. Andaman kag video. Ano nakatanawang video magan Andaman kayo. kag i-live man Oh. kapag ano, pag duslak. I-live na pagdoslag sa injection ni Ana. Musyagit mong ka. Kag i-video ka sa tangganganga. Tanawa ra ko do. Ang kag aparatos. Mani gamiton sa pag-injection. Nga ito mag-laser pro dedo. Ay, para magwapag, magwapo mo.
Awang naong na mo, oh. Wa agad ni. Wa pa ni na-injeksyonan. Diba? Oh, Maod yun. wa pa na-injeksyonan, oh. Grabe ng epekto.